The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. James 4:10 says, Humble yourselves in the sight of the Lord, and he shall lift you up. Psalms 37:4, Take delight in the Lord, and he will give you the desires of your heart. Ephesians 6:8 says, What is done for Christ in this life will be rewarded in the life to come. Ephesians chapter 4:22-24, Throw off your old sinful nature and your former way of life, which is corrupted by lust and deception. Instead, let the Spirit renew your thoughts and attitudes. Put on your new nature, created to be like God, truly righteous and holy. In Mark 9:23, the Word of God says, Then Jesus said to him, If you are able, all things are possible for the one who believes. John 14:21-23, The person who has my commandments and obeys them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and will reveal myself to him. Matthew 7:7, Ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and the door will be opened for you. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios, niining adlaw gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon by using the recovery techniques of 1 John 1:9, alang kanimo magtotoo. 1 John 1:9 says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, the issue you are facing is not naming your sins, it is believing on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Therefore, sa hilom, magandam tos tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niining adlaw o Diyos, sa imong pagdala ka namo, pag-usab, niining among panag-uban, panagtapok, aron kami magatuon sa imong pulong, agi kini og sunod sa imong mando. Diha sa 2 Pedro 3:18 nga kami magatuon sa imong pulong, aron kami mutubo ni nga mong kalag. Busa, lamdagi kami dugang o Diyos. Hagita kami sa imong mga kamaturan aron kini. Maya mong ikadugang sa mga punto sa doktrina nga mo nang napundo nini nga mong kalag. Inaot kini among maggamit sa mga dawadlawng panginabuhi. Ingon nga imong mga anak, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw kanyong tanan mga higala, mga suki, mga kaigsuunan, diha kang Kristo. Once again, aniyan usab kita, pasalamat sa Dios sa iyang giya kanato, paghatag kanato
lugway sa atong kinabuhi kini nag paila nga ang iyang plano sa atong kinabuhi nagalihok pa o wala pa mahuman. Musa, pasalamat ta sa Dios sa iyang gugma, kaluoy, kortesiya o grasya. Kay mao lang ni ang nakapaanhin nato, nakapadayon, pinagi lamang sa iyang grasya. So, okay, padayon kita sa atong paghisgot sa atong tunanan nga the doctrine of divine guidance. Okay? Atong ipadayon ang atong gihisgutan kagahapon nga mahitungod niya itong mga punto nga may kalabutan nining atong main topic. Okay? Now, mauna nga ang Kolosas 3, versikulo 1 ngadto sa 3, nagasugo kanato sa pagsulob sa atong bag-o na nga atong kinaiya. Put on the new self. Ug diha sa versikulo 18 at 25 niya nang maong kapitulo naghisgot ka na og family relations. Now, family relations naapil na dinhi ang bahin sa kaminyoon kay naghisgot naman ta sa mga divine institutions, 4 divine institutions nga atong gisgutan. Ang una nini mao ang atong kabubuton, volition, ug ang otoridad niini mao ang atong kaugalingon. Ang sunod niini mao ang kaminyoon, authority niini mao ang bana. Okay? Ug sa panimalay, ang otoridad sa panimalay mao ang bana, ang amahan. Og sa nasyonalismo, sa nasod, ang otoridad mao ang mga pangulo sa pangagamhanan o gobyerno. Okay? So, okay, atong isgutan gihapon kining bahin sa kaminyoon og ang kadaugan, kalampusan, success in marriage, ingon nga mga magtotoo, nagaagad lamang kini on the strong and successful spiritual life sa both sa asawa o sa bana. Numdum ka nitong triangle of marriage, physical attraction, soul rapport, spiritual life. Okay? Mao ni ang tulo, triangle of marriage. O ang labing manungdanon nining tulo mao ang inunta daog niini mao ang spiritual life of both husband and wife. You see? Kung ang bana o asawa anaa sa the same level sa ilang kanang pagtubo sa pulong sa Dios, then ang ilang spirituhanong pagkinabuhi magmalampuson. See? Now, kay kini sila nagasunod man sa Royal Family Honor Code. Numdum ka na kanas Galacia 5:14. Nagahisgot ka nag Royal Family Honor Code. Now, nagaingon man dihang Galacia 5:14, you shall love your neighbor as yourself. Kanang maong love kagisgutan, that's virtue love. Okay? Gugma ka na nga hiyas, virtue. Kristohanong hiyas, of course. The virtue love mo ka na. Now, by the way, before you got married, may agi ka sa tulo ka stages. Okay? So, wa pa ka mo desidir nga magminyo, may agi ka ning tulo ka stages, 3 stages. Ang una nini, attraction. Kanang maong level, that's called in English blind stage of romance. Ang ikaduha mao ang compatibility. Now, kining compatibility, enlightened stage na ni.
sa Romans. Nagagamit na siya ang either bana o asawa sa problem-solving stage using the 10 problem-solving devices. Okay? So, akong balikon, una, attraction. Ikadua, compatibility. Ang ikatulo, rapport. Naunsa man ning rapport? Rapport is the harmonious stage of romance. Harmonious. Na kanang hapsay. Okay? The status quo of sympathy and empathy. Now, kining rapport, this is union nga gitawag na og soulmates. Diba? Magagamit naman mo niya ng soulmate. Ug na ka na makita po sa Colosas 3, 18-19 og sa Episo 5. Okay? So, balikon ko nga dunay upat ka divine institutions, Diyos nun nga katukuran. Og ang nag-una nini mo atong kabubuton, volition. Ang otoridad, kita. Sunod, marriage, kaminyoon. Ang otoridad, ang bana. Og sa panimalay, otoridad, ang amahan. Og sa nasod, the fourth, nationalism or nation, ang otoridad nini mao mga pangulo, leader sa gobyerno. Now, unsa may tuyo nini nga gimugna ni sa Dios o gitukod kining maong mga katukuran, institutions. Well, God instituted these four institutions alang sa pagpreserbar sa kaliwatan sa tao, for mankind's preservation. Now, we're talking here about believers nga dunay virtue morality. Na sila nag-iya na sila ng virtue morality. Because for unbelievers, alang sa mga di magtotoo, they only have human morality. Okay? Whereas alang kanatong mga magtotoo, ang atuang morality, virtue morality. Sa mga di magtotoo, human morality. Sabta ka na. Now, that's the difference. Mo na'y nagkalahi tali sa mga magtotoo o sa mga dili magtotoo. Now, for believers, dunay tulo, atong iisugot na naman tulo ka stages in romance. Okay? Sa pagkikihugmaay. Physical attraction, compatibility, o ang soul rapport. Okay? O, by the way, diha sa Colosas 3:20, ang pulong sa Dios nagaingon diha sa in English, children, be obedient to your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. Again, agi og review antod nga di na yun mo makalimtan. Unsa tong mga divine institutions? Una nini, volition. Kaduha, marriage. Ikatulo, family. Ikaumpat, nationalism. So, kini si Satanas, being God's arch enemy, siya man ang nag-unag yung kaaway sa Diyos. Arch enemy ni siya or avowed enemy. Kanunay ni siyang on the go to destroy, pagguba, and devastate the above four institutions. Katubang upat ka mga katukuran sa Diyos, He is always on the go. Day and night service ni. Kanang iyang paningkamot gyud nga iyag yung he is using within his power sa tanan niyang mahimo nga magguba, mabungkag kining upat ka mga divine institutions. Now, aron sa ingon
nga kita ma-discerning. Na ibaw na magkagbinsiya kung say discerning. Ang imong pagka maalinggaton. Maalinggat ba? Makaalinggat ka dayon. In order to be discerning, ingon nga mga Kristuhanon, and know what God's Word says about niini. Gikinahanglan nga kita mo sunod, mutuman sa mando sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18. Nga kanunay na to kanang bat nimo antud kandi na gid nimo makalimtan. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now atong hinumduman, let us remember nga kining upat ka mga divine institutions pahimutang kini sa Dios aron lagi to preserve mankind. Okay? For the preservation of mankind. Og ayaw na pud kalimti nga na ang mga otoridad nining upat ka divine institutions. Okay? Now, get this. Gikinahanglan ang atong pagkamapaubsanon sa pagsunod sa pulong sa Diyos. Whenever magtuon ta sa pulong sa Diyos, gikinahanglan ang atong pagbaton o pagkamapaubsanon. Pagbutang sa itong kaugalingon, ubos sa otoridad sa Diyos. Okay? We have to put ourselves under the authority of God. Now, get this. Genuine humility. Naghisgot naman ito pagkamapaubsanon. Ang genuine, ingnon ta, lintungan na yung matang sa pagkamapaubsanon. Kini maugmad sa usa ka kanang bata, in a child, by first developing sa ginganlan og enforced humility diha sa panimalay. Enforce, ang bot pasabot nga kanang pugos ba? Okay? Mora man niyang pagi nga masilsil yun. Enforced humility. Mo na ang kanang point of doctrine nga gikinahanglan ni natong i-apply ingon nga mga ginikanan. Enforced humility sa panimalay. Kaya nga no, as that or child grows up, di na siya mubiya sa pulong sa Diyos, sa kamatuoran. Kay nasilsil na niya ang prinsipyo sa mga pahipi ni mo kanang the way up is the way down. See? Ang paingon nga tustaas pagsugod gyud sa ubos. See? Hinumduman na to ingon nga mga ginikanan. As parents, let us remember the principle. Spare the rod, spoil the child. You see? Ang mga kabataan, children should be trained to be oriented to authority. Sa mga batanon pa sila. Sa mga bata pa, nasugdi yun na sila ma-oriented sa otoridad. Otoridad. Kadaghang otoridad ni nga itong giatubang sa adlaw-adlaw na itong ginabuhi. Otoridad. Ang sa may bot pasabot. Kanabang gitugyanan, otoridad. Okay, mag-isgot ang mga otoridad. Otoridad sa kapulisan, otoridad sa mga kasundauhan, otoridad sa mga mga coach, sa mga paugnats kusog, any sports, na mangyoy authority. Diba? Unya sa imong uskwilahan, ang mga maestro o maestra, authority. See? O authority lagi kining mga pangulo sa atong nasod. Authority. Wherever you go, na authority sa imong gitrabahuan, na imong supervisor o manager, authority.
Okay? O sa kining mga unsa ni? Kini bang mga traffic lights, authority man na. Kanang mga linya diha nga do not enter, unsa niya? Otoridad. You see? Everywhere you look around, na ay otoridad. Na once nga bata pa, hagagmay pa nga itong mga anak, ingnon ta, imatuto na ni sila sa gagmay pa. We should train them to be oriented to authority. Kaya ini kadagko ng mga bata, when they become adults, magkaugalingon na sila, na-oriented naman sa mga otoridad, wala din na kinahanglan nga imo pang i-enforce. Kaya nga naman, nasilsil naman nila. Nahimo naman, unsa, second nature naman nila. Kaya nga no, na-oriented na. Maunang orientation to authority is very, very essential. Labihan pagka manungdanon sa usaka kanang sakop sa kaliwatan sa tao, especially kanimo nga magtotoo, especially you believers. So authority na principle pod na atong isgutan kini. Authority without freedom is tyranny. But freedom without authority is anarchy. Kasabot ka ba? Binisayon na to ni. Ang otoridad nga way kagawasan, panlupig na o pagdaog-daog na. Apan ang kagawasan po nga way otoridad, anarkiya. Ano sa man anarkiya? Way gisunod nga kanang pamunuan o balaod, way kahusay. Gubot mo na anarkiya. Kasabot ka? So akong malikon, prinsipyo ni sa pulong sa Dios. O ang otoridad nga way kagawasan, panlupig na, pangdaog-daog na. Apan ang kagawasan po nga way otoridad, anarkiya. Way gisunod nga pamunuan o balaod, way kahusay. Okay? So ato lang nagilakbitan sa paghisgot kaya ato magitukbil kining bahin sa otoridad. Apan ang mahinungdanon atong tanahon, ato kung gitutukan mo kining pag matuto sa atong mga kabataan, labi karong panahon na. Ibaw ka ba? Are you aware? Karong panahon na, ang mga bagong tubo man na, gahi nag-o, lisod na, imong unsa, ulahe na ang pagmatuktoan na nila. Wala. Motibad na, mo nag-iingon sa mga katigwa, motibad. Mo lalis na. O ito nang ilang giingon sa muragdang kinumidya nga. Wanang anak, ang anak, mupatahod na sa ginikanan. Ginikanan ay patahuron sa mga anak. Nabali na ba? Muna, I hope you're aware of that. Kaya nga naman, ang mga bito nang nagkaguliyang na ning kalibutan nagsamot. Kaya nga no, wala lagi sila orientation. Nini nga itong ipangisgutan. Basic guning mga puntuhan nga itong isgutan. Otoridad. Ang usa ka tawo nga wa mahilona, wa ma-train, ma-disiplina, wa ma-oriented sa otoridad is a confused person. He is a liability sa katilingban. Dili asset siya. Mailhan nimo ang tao ra ba? Mailhan nimo. Of course, a tree is known by its fruit. No na. Kini mo reflect mo unsa na? Makita kag bata nga ingon ana nga way
training, right there, ingon ka nga amo din iyang ginikanan ini bata. You see, it will reflect natong mga ginikanan. Gusto? Mao na kinaluoyan mo nang nagkaguliyang na niya itong mga katilingban o kung saan diyawan na. Ang kagrabe ni ini, bawa ka, ang kagrabe ni ini, kay kinig mga bataa nga dagko naman, mga gahi na kayo, kaya magtuman naman silang kaugalingon, mana. Ang ilang mga filosofiya sa kinabuhi, nga bali. Unsay pasabot nga bali. Ang husto kanang sayop na. Ug ang sayop may husto. Mao na labing tinuod. We have to face this reality. Mao na nga mientras sayo pa ikaw ginikanan nga nagpaminaw nining atong paghisgot niini. Mao na giingon og labon sayo pa. Binisaya, binulanon man ang labon. Labon sayo pa. Matutua, disiplinaha ang imong mga anak. Wala, di na parehas kaniyan pang mga karaan niya. Alatiguhon na itong mga kabataan. Ako nakaagi ko sa gamay pa ko. Latigo ko sa amahan ako. Ang grabe ra po ay lang gamit nga latigo usahay dili sinturon, dili kanang gamay nga kanang unsay nga nani kani bitawng gungi mo ba nang binisaya gungi kana bang kanang gikiskisan ang kanang palwa niya sa kanang lubi sa tuingan niya nas binisaya kod mo man tingali na kanang kod nakatilaw latiguhon og kod pastilang sa kita labod yung kagi mo nagingon mo na pagi sa na mo na disiplinado ang mga unsa ang mga nagtubo na nangahimo na silang kanang hamtong na sila, nagkinaugalingon na, kahit tungod sa pagdisiplina, pagmatuto, pagpamadlong sa mga kabataan. Mo na, pankaron, imong latiguhon, labi na din sa Amerika, latiguhan na, you will be in trouble. See, mo bitaw na naka-lisod na karon sa bagong kanang katilingban. Wala. It's already rotten. Okay? So, akong balikon, tulad ng gilakbitan, nga a believer, niyan na sa prinsipyo ang hihatag nimo. A believer who only uses his emotion in his spiritual life. Ang usa ka magtutuo nga nagagamit lang sa iyang pagbati, kung bahin na siyang espirituhanong kinabuhi, kini siya mapahitason. He who uses his mind, mentality of his soul, is humble. You see? Nakita nimong diferensya? Ang usa ka magtutuo nga mogamit lang sa iyang pagbati, kung bahin na sa iyang espirituhanong kinabuhi, mapahitason na siya. He is arrogant. Apan siya nga nagagamit siyang utok, muna yung mga kabatang utok, brain. Nagagamit siya sa iyang utok, mentality sa iyang kalag, mao na mapaumsanon. So, the English principle is a believer who only uses his emotion in his spiritual life is arrogant. But he who uses his mind, mentality of his soul, is humble. Na, kita nimo? I hope na sabta nimo na. Now, ang usa ka magtutuo should be able to think. Ikinahanglan ang iyang hustong paggamit siyang utok
Use your head. Muna giingon. See? Gamitan ng imong utok. Also, let us remember the famous famous principle ng atong gituki di palang dugay. Authority without freedom is tyranny. Freedom without authority is anarchy. Okay? Now, mao man ay narabisugo diha sa Colosas 3:21 nga do not provoke. Okay? Diha sa Episo 5, 6, 4, naghisgot na og provoke. Ang original nga Grigong pulong mao nay giingon og parorgidzo. Parorgidzo, ang pansambot nini to cause someone to be provoked, gipalagot ba. Og diha sa Colosas 3:21, gisgutan diha sa in English, exasperate. O ang Grigong pulong sa exasperate is iritizo. Iritizo. Ang buot pa sabot, to feel resentment. Kaligot-got. Ayaw. Do not provoke your children or sa ma-exasperate, to feel resentment, masuko, may kaligot-got. Okay? Nya, kanang pagpalagot. Bantayan nato kining mga puntuha. Okay. We have studied, ang ito naman gitunan nga, ang espirituhanong kinabuhi, dili kasagaran nga paagis pag kinabuhi, ug mao kay dili man kini kasagaran, kini nang ginahanglan, ug di po kasagarang paagis nga kinabuhi. Nasabot ka? The spiritual life is a supernatural way of life. And tungod kay supernatural way of life, makini, it demands a supernatural way of execution, pagtuman. And the supernatural way of life is pinagi sa ginganlan nato og faith rest life. Taw-taw na nato ning gisgutan, no? Kining faith rest life. Unsay pasabot ning faith rest life? Hyphenated ni faith hyphen rest and then life. So kung ato kining hubaros binisaya, pagtuo kini paagi ni sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. You see, kanang pagtuo nagpahuway, rest. O kining faith rest life, makinabuhi namang nato kini sud sa power sphere sa Dios, kaning operational divine sphere. Mora gyud dapit nga din imo kanang ma-execute, matuman kanang maong dili kasagarang paagis pagkinabuhi. Outside of this divine sphere, there is no spiritual life. None. Wala. I hope nasabtan nimo na. This is very critical. Ako bito kang giingnan nga kining pagkinabuhing Kristohanon, dili sayon. Apan mo sayon kini, kung ikaw magtuman lang, mutuman ka mo, you obey the mandates, the commandments sa Ginoo. Kung imo sundon ka na, sayon. It is easy. And you must live inside your royal palace. Royal palace man ni description kining operational divine sphere. Okay? So, ang kumbalikon nga kining supernatural way of life nga itong gisgutan, dili ni nato makinabuhi nga tuas gawas nining operational divine sphere. It should be inside. Kana ra ang lugar nga imong makinabuhi kanang maong matang sa dili kasagarang panginabuhi. Hence, ang usa ka magtutuo
nga tuas gawas nining atong gihisgotang power sphere is a loser believer. Magtotoo siya nga pildiro. Okay? Kaya mo maiyang ipili. But mark this. Bantay ni. Even if the believer is a loser believer, bantay yun ang iyang kaluwasan intact. Hindi yun na matangtang. Kasabot ka? Dili matangtang, dili na maapektahan ang iyang kaluwasan. Luwas naman siya. Once saved, always saved. Okay? Bisan og na loser believer na siya, pildiro. Mo na apan, ibaw naman po kung sa dangatan niya kung mupili siya sa pagkapildiro. Lato sa iyang madawat ikan sa iyang amahan. You see? Anak man ta sa Dios. So sa panahon nga kita mo sipyat, we miss the mark. Wata mo sunod niya, nawata mo nung baling, then latuson ta sa Dios. Okay? God chastens His children. Kay tungod sa iyang gugma. Okay, balikon ako nga dili na muwa ang kaluwasan niyadtong besan siya pildiro. Okay? He has not lost his salvation, never ever. Ngano man. Nga di gyud matangtang, di na muwa. Tungod sa prinsipyo, once saved, always saved. Yes, he is saved. Ang panayang kinabuhi nining kalibutan na is a miserable one. Miserable. Pareha na siya, dili magtutuo sa iyang kinabuhi. Kaya man siya magtunong sa unsa. Man siya magsunod sa kabubuton sa Dios. In the first place, unsa man niya pagtuman sa kabubuton sa Dios, man siya kaybaw. O ngano man siya man kaybaw, negatibo man. Wa may gana, wa interes, wa kainit, wa tinguha, wa gugma. Wala mo dayo na siya. Ako'y panahon na busy ko. Kasabot ka. Now, kanang magtutuha nga pildiro, he is in a miserable state. Pildiro man. Opposite man sa mga mananaog, madinaugon ng mga Kristohanon. So, kining pildiro nga magtutuo tungod siyang pagka-negatibo, he can only expect cursing, adversity, demotion, failure, o uban pa. Cursing, pagka ng tunglo. Adversity, ano sa mga adversity? Katalagman, demotion, us-us nun siya. Imbisi pasaka, us-us siya. O ang pagkapakyas, failure. Samtang, on the other hand, a believer who resides in the operational divine atmosphere, unsa may iyang ma-expect. Ang iyang ma-expect are the following: mga panalangin, mga kauswagan, mga kalampusan, mga promosyon. Mao ni madawat nimo Kristohanon nga nagmatinumanon sa pagtuon, pagtubo, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Okay? Nagpadayon kasi mong spiritual momentum. Hinumdumi nga we are still in Colossians 3, especially sa verse 18. Kanang verse 18 dias Colossians 3 nagaingon, wives, mga asawa, be subject to your husbands as is fitting in the Lord. Mao na mando. Og dias bersikulo 19, alang na po ni mga bana, husbands, love your wives and do not be embittered against them. Now, ang 1 Korinto 11:3 nagahisgot kini, but I want you to
understand that Christ is the head of every man, and the man is the head of a woman, and God is the head of Christ. Okay? Sa Binisaya, apan buot kong makasabot kamo nga si Kristo mao ang pangulo sa matag tao, ug ang tao mao ang pangulo sa usa ka babay, ug ang Dios mao ang pangulo ni Kristo. God is the head of Christ. Okay? Okay, ako ato na po ning ilakbit gihapon nga hantod gidi na gini mo makalimtan nga there are 3 stages in the relationship between a man and a woman. Tulo. Attraction stage. By the way, kinang attraction stage, dangerous stage ni. Delikado when it comes to marriage. Mao nang attraction ra man ay imong pag unsa may binisayang attraction. Murag na magnet tingali ka kay naka unsa na. You happen to meet someone unya managing kanang love at first sight. Managing nila. Okay, attraction. Kinang attraction, dangerous stage ha. Ang ikaduha, compatibility. Kining ikaduha, compatibility, enlightened na nga stage. Marabag na lamdagan ka na. Ug ang ikatulo, rapport. Kining rapport is the harmonious stage. Harmonious stage nila sa bahay o laki nga relasyon nila. Now, the Bible talks all about these things for the believer's spiritual well-being and stability. Gikinahanglan sa matag asawa ug bana, both silang duha, nga manag-iya sila sa bertud o hiyas, virtue. O kining maong hiyas o virtue maugmad lamang diha sa panimalay pinaagi sa pag-unsa tuon sa pulong sa Dios ug sa pagtudlo ngadto sa ilang mga kabataan at an early stage. Okay? You see, ang imong home, okay? Ang home is different from a house. Okay? The home is the very place mao ni tukma nga dapit nga diin ang usa ka bata is being properly molded mentally, physically, og labaw tanan spiritually. Okay? Kini og ang uban nga mga espirituhanong paagi for the good of children make them assets rather than liabilities in society. Okay? Kanang mapuslanon sa katilingban. But most of all, to make them well-pleasing to the Lord. They should be guided. Kinahanglan unta sila nga kanang magiyahan kay kini nagisgot man taning divine guidance that God will guide them. Pinagi sa pag kanang gamit niya ng prinsipyo diya sa Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5 hanggang sa 6. Unsay gisulti diya in English? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Dili mamakak ang Diyos. Dili mamakak. So, okay, bahin pa sa family relations. Diya sa Proverbs 1:8, nagaingon kini, Hear, my son, your father's instruction,
And do not forsake your mother's teaching. So kini this is addressed to children. Ephesians 6:4, kini is addressed to fathers, mga amahan. Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Katong provoke, sabi ni siya, kalagot, o sa Grigong pulong, paror gitso. Okay? So fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Now, ang buot pasabot, good nini, kanang to provoke, to cause someone to feel bitter. Ang Grigong pulong ni is irititso. Ang Bisaya, kasilag. Okay? So, fathers, do not exasperate your children. Ayaw sila kanang ayaw ni sila pag tiner o kalagot o kasilag. You see? So fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. Okay? Okay, so di na ninimo makalimtan ha, kining upat ka mga divine institutions, upat ka mga Diyos nung katukuran. Kabubuton, kaminyoon, panimalay, ug ang nasod. Okay. So, timan ipudtong Kolosas 3:21 nga alang sa mga amahan. Kining fathers din by the way, this represent parents. Okay? Nag-aapil na ni sa inahan. Maghisgot ang pulong sa fathers, it represents parents. Now, fathers, do not exasperate, irititso, ayaw pagkasuka o may kasilag. Do not exasperate your children so that they will not lose heart. Parents have that responsibility. Katungdanan ka na sa mga ginikanan. They should not resort to child abuse. Batay ni. Di na kinahanglan. Okay? They should not resort to child abuse or sexual incest. They are considered as soul abuse. Pag-abusar sa kalag. I.e., by not teaching them the truth. Kundi nimo tudluan ang imong mga anak, gagmay mga anak, sa kamatuoran. Example, by not teaching them the difference between right and wrong. Di nimo sila tudluan. Unsay husto, unsay dili husto, unsay sayo. By not teaching them not to touch other people's property and rights. Kini, sa gagmay pa ni sila, tudluan na ni sila. Aron matuto ni sila. Dili ni sila manguha sa mga butang sa ubang tao. Ilang property o ang ilang mga katungod. You see? Sa gagmay palagi ni mga kabataan. Kaya na ba'y edad, gadi na ni mo ma-mold, ma-umol, di na. So, next thing that parents should consider with regards to their children is not to cause them to fear. Ayaw na sila pag ma-develop ang ilang kadlok, like to be afraid of ghosts. Nana. Ibason nga, kanabang loko ni mo ba? Parang tingkatog na, mga tog na ta. Kanya imo na ala narabay tiaw. May numdum ko na sigang may pata. Do not teach them, oy. Sayo pa na. Do not teach them about ghosts. Kanabang iyon nilang wakwak, tiaw, etc. That's part of emotional abuse or psychological abuse. Naibaw ka ba?
Kanabangin mong ihadlukon na sila nga kana emotional abuse or psychological abuse. Ang mga ginikanan, kitang mga ginikanan should know sa pahimangno sa Dios. God's instruction manual. Di ba? Ito nang giisugutan nga ang pulong sa Dios, God's instruction manual. So, aron nga they would be able to deal with their children in the proper way. No, na ang mga ginikanan pero nga wala lagi tuon-tuon sa pulong sa Dios, wala sila pagtuon sa God's instruction manual, wala lang po manubaling. Kaya they are not able to deal with their children in the proper way. Muna, pinasagdan, wala di na labadlungon, you see. Soul abuse, kining soul abuse, makaguba ni sa panguna-una, it destroys the mind and thinking skills of children. Makaguba. Ikaw naman no'y kaguba noon sa imong mga anak. Kaya narabay 5 ka kategorya sa child abuse. Kung maghisgot yung child abuse, una nini sexual incest abuse. Ikaduha, physical abuse. Ikatulo, soul abuse. Ikaupat, emotional abuse. Ikalima, neglect and deprivation. Kung malikon, 5 ni ka kategorya sa child abuse. Sexual incest abuse. Well, you know what is incest. Naibaw ka na nakasabot na kung sabot pasabot nini. Marabag mag-unay ba? Nga kinisupak mong yun sa pulong sa Dios. Of course, kinasupakan. Ano bang mag-unay? Amahan o anak, bata, laki, abusahan. All of this. I don't have to expound on this kay nahibaw na kaunsa ng sexual incest abuse, physical abuse, pag-abusar sa kanang kahimsog niya o ang iyang panglawas, niya soul abuse, pag-abusar sa kalag, emosyonal, pagbati, ang pag-abusar, ang kanang wala panumbaling, neglect and deprivation. Now, ang kitang mga ginikanan should teach our children good language. Good language. Mayong mga panulti nga dili mga ngilad, dili mga laway, dili. And evangelize them early. Ngayon mo na silang tudluan bahin sa Diyos, bahin sa maing balita sa kaluwasan at an early age. Okay? Aron ila na sila kinsa kung unsa ang Diyos. Mao na ang pagmatuto sa bata nga husto, proper way. Ang saan mo pagtudlo sa mga ginikanan nga man lagi doktrina o may pulong sa Diyos. So, nagkayamukat lang ihapon. Ang saan man nila pag-evangelize sila mga anak. Ngawa man sila alamag sa knowledge of of the good news of salvation. Wa sila knowledge, wa sila alamag. Samot na wa sila alamag sa pulong sa Dios. Unsa may lang katudlo? Di wa. You see? Ako malikon nga parents should kanang teach good language and evangelize them early. Ang mga ginikanan should not teach their children by bad language. Mga laway, mga bayeling, bang magsininggitay, magtinubagay, worst by calling them demonyo o buang o pamalikas. Kaya
mangangilad ni. They are not supposed to be taught to our children. You see? Because those are things that make the children traumatic. Kasabot ka? Ma-develop na diya, maugma diya sa ilang utok. Ang mga ngilad, ang ilang pagkahadlukan na noon sila. Muna. Tiaw mo na ang imong responsibilidad katungdanan nimo ginikanan. Dili ingon-ingon, dili ingon kasayon. You have a heavy responsibility ngadto sa unsa sa katilingban ug ngadto sa Dios lamaw tanan. Okay? So akong balikon kadtong Colosas 3:21, fathers, do not exasperate to cause someone to feel resentment. Fathers, do not exasperate your children so they not lose heart. On Ephesians 6:4, fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Di man nga ang Diyos always takes care of His children. Philippians 4:19, my God will supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. God always takes care of His children, believers in Christ, every moment of every day. Nagaamuma, nagatiman ang Diyos kanato nga mga anak niya. See? I'm addressing this to you, a children of God. Kung Kristohanon kayo, are a child of God. Apan kung dili pagkaluwas, I'm sorry to tell you, dili ka anak sa Dios. Wa man kay labot sa panimalay sa Dios. You are not a member of the royal family of God. You need to what? To enter into the plan of God. Unsaan nimo pagsud sa plano sa Dios? Ang pagsud nimo pinaagi sa paggamit sa imong kabubuton. Pagtuo nimo sa manluluwas nga si Ginoong Kristo. Kung imo siyang tuuhan, imong tuuhan to iyang gibuhat dito sa cross. Pagpakamatay tungod sa atong mga sala, siya mibayad sa atong utang. Watay ka bayad. Nagpakamatay siya tungod siyang gugma kanimo. I'm addressing this to you, unbeliever. Kung imong tuuhan siya, nga imong manluluwas og Dios, then maluwas ka. Kaya kana mo nay pasalig at sa ironclad guarantee sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Na makak ba ang Diyos? Dili mamakak ang Diyos ang sa iyang isulti, tinuod. Okay? Nungka nga mamakak ang Diyos, nungka nga dili niya tumanon. God keeps His word. It's a matter of choice, gihapon. Naral na si imong pagpili. Bito ng itong baliko na nawi, ubang mangutanag, nga man nga na may mga impyerno. Na may mga tao mo adto sa impyerno nga man. Na ikaw nga nagtuon, nagsubay na ning atong pagtuon sa pulong sa Dios dinhi sa Bible study to the YouTube, makatubag ka na. Makatubag ka ng husto. Tubaga. Unsaon man, ngano mga na may mga taong adto sa impyerno. Tubag ilang kabubuton nga moadto. Husto? Tinuyuan sa ilang buot. Nanay kabubuton sa Diyos, di nila panubalingon. Mulingi lang sila. Di mo kumtuwa na. Namo na. It's a matter of choice. Imo magipili ang pagsalikway, then na ay consequence. Di man mamakak lagi ang Diyos. Juan 3:36, unsa gisulti? Si kinsa ang mutuo
sa anak manag-iya og kinabuhing walay katapusan. Apan siya nga musalikway sa anak, dili siya makatagantag kinabuhing walay katapusan, hinunua ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya. Kanang kapungot diha di kay kapungot, mao na impyerno, mao na linaw sa kalayo. Apan gitawag na sa kadaghanan na impyerno. So mao na mo sa impyerno kay tungod sa ilang kabubuton nga modto. Di man kabubuton sa Dios nga modto ang tao. Unsa gisulti sa 2 Pedro 3:9. Ablihin na mo Biblia. 2 Peter 3:9. God is not willing that any should perish, nga malaglag, but that all should come to repentance. Ang bot pasabot, dili kabuto ng Diyos nga na mo adto sa impyerno nga kanang malaglag, kundili ang kabubuton niya nga ang tanan unta maluwas. Anong na may unta? Tungod sa kabubutos tao. You see? Karon ng panahon for you to settle your eternal future in heaven. Karon magaginhawa ka pa diha. Gipaginhawa pa ka sa Dios tungod kay ang tuyo nga unta ikaw maluwas. Kasabot ka. Buhi ka pa kay mao iyang tuyo nga makadungog ka sa mayang balita. Kini nga itong isugutan. Mao na ang mayang balita sa kaluwasan. Kung ikaw nagpatalinghog karon nakadungog ka, imo nang ipasod sa imong galamhan, imong tuuhan, mo na Yahweh. Mutuo ka sa pulong sa Dios nga niyong tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Kung imong tuuhan na, that means imong gidawat sa Ginoong Kristo o ikaw maluwas. Mora na inyong kayano. Nakita ni mo sa kayano ang kaluwasan. Ang Dios dili buot nga malibog ang tao. Iyang gihimo kini gimugna. Iyang mugna ang planos kaluwasan sa yano nga pagi aron masabtan sa tao. Niya kay ang tao kay naman lagi kabuton mo ingon nila adi magkumtuo na. Ang grabe pag yun, di man mutuo sila Biblia. Kung sa gisulti sa Biblia, may ingon lang na sila adi kung kumtuo Biblia, sinuwat man ang tao. Mangutana po kudayon ni mo, kinsa man day mo suwat. Kabaw, iro, iring, tao musuwat, gigamit sa Dios ang tao aron musuwat sa iyang una-una sa Dios og gisuwat nila og naa na sa Biblia. Siya mao na una-una sa Dios nga gisuwat sa mga taong gigamit sa Dios. Kasabot ka? Mao na kanang imprintado nga pulong sa Dios diha sa Biblia mao nay tun-an nato. Mao kana ang una-una sa Dios, iyang kabubuton na diha. Mao totoo ang ingon di padugay nga mao na instruction manual sa Dios na ikaw mopalit og unsang appliance na mangyugatangag niya na nga owner's manual, instruction manual, di ba? Na kung di ka magbasa niya na di ka maka-cut-on unsaon paggamit ng appliance, miserable ka. Ato nang gitandi sa imong pagkinabuhi. Wa kay capacity sa pagkinabuhi. Mao nang mayong kada og sabot ni imong kinabuhi. Nagkaguliyang, nagkayagaw man ni. Na mao na resulta na sa imong pag-unsa. Way panumbaling sa instruction manual. Nakasabot ka ba sa akong gipasabot? I hope nasabtan nimo kini. Ako lang ning pasabot nimo sa yano
mapagi. Okay? Kung Bisaya ka, you are Visayan speaking, ako ning giyano gyud. Ngantod mo tuhop ginanimo sa imong galamhan. Kay kini nga tong gisgutan din labing may nung danon sa kinabuhis tao. Dili na nimo ikatandi sa unsang bililhong butang ni kalibutan na. Minilyon, binilyon, trilyon, kwadrilyon, unsa ba? Wa, dili ikatandi. No, bitaw nang giingon sa Dios diya. What doth it profit a man if he gains the whole world but suffer the loss of his own soul? Unsara atong kinabuhi, gipahuwam ra ni sa Dios. Either you make it or lose it. Imo ra ng kapilian. It's a matter of choice. Atong ipadayon kini ugma, ayaw si piyatang sumpay nini. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni imong pag lamdag ka na mo og dugang sa imong kamatuoran. Salamat o Dios sa imong paggiya ka na mo, pagtultol ka na mo, pag-agak ka na mo sa hustong dalan, pinagi sa among pagsalig niining imong mga pulong, imong kabubuton, imong plano. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat nini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos nga kini padayon lamang sa pagtuman ni ining tahas nga maong sabwag pagsangyaw sa imong kamatuoran. Ug niadtong wala pay kaluwasan nga sila makadawat sa imong maayong balita sa kaluwasan. Ikaw lamang magagahom kanila o Diyos. Salamat o Diyos, nagampo kami nga imo kaming dadon pag-usap dinhi ugma sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.